Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong iampo sa Ginoo nining Santos nga misa ang kahiusa sa mga leaders sa mga nasod, labi na din sa atong nasod nga mopatigbabaw kanunay ang sugo sa Ginoo, dili ang sugo sa atong tawhanong mga garbo. Ato sang iampo padayon ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi aning atong mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa kamabungahon sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, itugot kanamo, nga maandam kami ingon sa angay, alang sa mga misteryo sa Pasko, aron ang gibuhat namo nga malipayon, manalipod ug magluwas kanamo pinaagi sa gahom nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya dinasunan sa tibok simbahan, kaming mga apostoles ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok, aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuunan. Ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti, apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga mo'y mosaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasunon gawas sa gikinahanglang mga tulmanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ni dugo, ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat, adios. Ang mga tinugyanan ilang gipagikan ug nangadto sa Antioquia ug gitigom nila ang tanang magtutuo
ug gihatagan sa sulat. Pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makadasig nga mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran, o Ginoo. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran, o Ginoo. Ang akong kasing-kasing malig-on, o Dios. Ang akong kasing-kasing malig-on, mag-awit ako ug magdahig. Pagmatao kalagko, pagmatalira ug alpa. Akong pukaon ang banag-banag. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, taliwala sa kanasuran, o Ginoo. Awiton ko ang imong kadungganan diha sa mga nasod. Ibayaw kaunta labaw sa kalangitan, o Dios. Labaw sa tibok kayutaan, ibayaw ang imong himaya. Daygon ko ikaw diha sa kanasuran, o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, o gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.
Ang dako kay natong kuwang sa atong paggamit aning dako ug nindot kaing gasas Ginoo nga gitawag nato gugma, nga way taong wa magkinahanglan ani. Kanig yung giingon ni Kristo nga ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao gyud ang pagpakamatay para sa iyang higala. Mao gini ang tinuod di ay nga gugma. Gilingay mong tupad ingna dako ng imong gugma. Mutan dako o gamay. Oy, kasagaran sa atong gugma, gawas nga gamay, nipis pagyud kaayo. Dali kayong mawagtang, dali kayong maguba. Kana gid untang labing dako nga gugma. Mawabita na dinis atong parokya, mga igsoon, ang ato dinhing bayad sa sakramento, love offering. Napagay mangutanan ako, tagpila man ang love offering, Father. Mo nang binuang ta mo adto mo sa opisina na ata dihay bracket sa love offering. Pero dili na siya mao'y tinuod gyud na sundon, pero tagaan lang nako guide ba nga kung nahigugma ka pananglitan dito ron ug nahigugma ka nya pobre kay ka, ang imong ibayad kung magpamisa ka or magpabunyag ba, magpakasal ba, piso ngadto sa 49 pesos man siguro to, from 1 peso to 49 pesos. Nya kon dili jud kay kaporting pobriha, pero pobre gyapon, muram ting tog 50 hangtod sa 99 pesos murag ana. Nya kung arang-arang ka pagkabutang kanang pobre pero medyo angat-angat og jutay, mamating ito 100 hangtod 499. Nya hangtod gito siya nga moabot yung kag kung dato ka adto na ka sa mga 5,000 hangtod sa 10,000 ang imong ibayad. Kanindot unta kon ingon ana love offering. Pero ang labing dakong gugma di ay kana gid ay pagpakamatay. Diri sa atong unang pagbasa gitagaan nila sulat ang kadtong nagmurabto sila naglalis, nagkauyo na ang mga leader sa unang mga Kristiyanos. Sila si San Pedro, San Pablo, Santiago, nagkauyon sila ang kadtong mga apostoles nga atong sultihan ang mga dili Hudiyo nga di na mo magkinahanglan magpa-circumcise o magpatuli, likay lang ninyo ang sala. Kanang mga seremonyas nga external sama anang circumcision dili na sala. Ang likayan, ang tinuod yung sala sama sa adultery, kanang pagpamakak, kanang tuo-tuo, kanang pagkaon anang pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Kana likayan na siya kay sala man na. Pero kanang mga external nga requirement nga usahay bugat kayo, ayaw na. Pananglitan ron, ikaw inahan ka, nya nahigugma ka sa imong anak, nya ang imong anak nahigugma sa computer, unsaon man nimo pagsulti siya para dili siya mabugatan. Mayngora kaniya, dili ti ka did-an sa pagduwa sa computer, pero kung mahimo matug lang unta ka sa saktong oras. Siya matug kog sayo nya, mumata sa kog sayo, pero magsige lang yung kog duwa sa computer. Sige, okay ra. Siya niya, di na lang ko mo eskwela o sama kay magduwa lang yung ko sa computer. Di, okay ra. Kay kanang pag-undang og eskwela, di man nasala. Ang pag-undang og eskwela, ang kuyaw kon mo ingon kang mo eskwela pero tuwa day kas computeran, pero di ka mo eskwela, wa kay grado, di man asa ang pagkaway grado, di ba? Ngano man day si Jesus na day grado, wa man si grado. Sila gani si San Pedro, wa man sa tuy mga grado. Di man asala ang
kaway grado. Ang sala naa kay grado pero wa ka mahigugma sa imong isig ka tao. Mao na karon sa atong mga politicians, kasagaran ana nila tag-as kay nag mga grado pero maoy mga dagko kayong kawatan sa atong panudlanan sa nasod. Di ba? Mao nay sala ang pagpangawat pero ang paghigugma wa magkinahanglag classroom discussion wa magkinahanglan nga moabot yung kagikas grade 1 hangtod grade 12. Wa na magkinahanglan ang paghigugma. Ang paghigugma maura gid ay ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Kinsa may mas kusog kayong muantos para sa iyang gihigugma, ang tag-as o grado o katong way grado? Di ko no. Pamalandungin na ninyo. Kinsa may dali kayong saputon nya isog kay tanan nya makigbuwag dayon kadtong tag-as o grado o kaning way grado. Kana nilingay mong tupad ang nataas ka grado. Nao taas na grado akong mata. Grados mata di kana kasagaran gyud sa dili mo sunod aning gugma nga anda magpakamatay kanang tag-as kay grado. Pero kanang naang gagmay grado, kanang naara sa elementary, na sa high school, minus kay na di kay na sila isog. Pero kanang naanay gihuptan nga labi na gyud mga doktor, mga PhD diha, masinghagan lang na nimo gamay sa pana mo pailob. May kinsa man kuno be taas og pailob, ang grade 1 o ang grade 6. Taas-taas og pailob ang grade 1. Nya grade 6 versus grade 12. Kinsa may taas-taas og pailob? Taas-taas og pailob ang grade 6. Nya grade 12 versus ni pasar nas board exam sa pagkamaestra. Kinsa may mas taas-taas og pailob? Normally ang grade 12 taas og pailob. Nya sa maestra nga ordinaryo nga ni pasar og sa principal nga naay doctoral degree, kinsa may taas-taas nilag pailob? Mas taas og pailob tong ordinaryo nga teacher. Di ba? Unya sa principal versus sa superintendent, kinsa may taas-taas og pailob? Superintendent lagkulismaot ang naong. Unya sa superintendent versus sa secretary sa DepEd, kinsa may Anya sa secretary sa DepEd versus sa presidente sa Pilipinas, kinsa may taas-taas og pailob? Sa pari versus sa sakristan, kinsa may taas og pailob? Mao na ang gugma di ay nakasentro sa paglikay sa sala. Nya aron makalikay sa sala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Daygon nato ang Ginoo. Kinsa man gyud nakapakita og nindot kaing pagdaig sa Ginoo nga nakita ros kanasuran ang mga martyrs. Kana bang tao nga anda magpakamatay para sa Ginoo? Sama ni Jose Rizal, di man to para sa Ginoo ang iya, para man to sa atong nasod. Pero tungod kay nagpakamatay siya para sa atong nasod, gidaig siya sa atong nasod, isip hero, o gi-recognize po siya sa ubang mga nasod, isip hero sa Pilipinas. Sila si Andres Bonifacio o uban pa. Sa Team Marcos o sa Team Duterte o sa Team Lene, naam naron sila diyan na naglingkod man ang uban, kinsa ka nila ang dunagyoy gugma og anda magpakamatay para sa mga Filipinos? Kinsa ka? Kana mo'y atong suportahan, atong iampo kay makahatag ginagkaayuhan sa atong nasod. Sama sa mga apostoles, gipatay nila ang ilang garbo og ilang gitan-aw unsay makalipay, makadasig sa mga dili Hudiyo nga
nisunod na sad sa ilang pagtuo, nisunod na sad ni Kristo. Unsa kay makapalipay sa inyong parish priest karon? Ang pagpalit og slot o dili pagpalit og slot? Murag na agi tingalis pagpalit. Pero kay apiki man imong kwarta, niya mo palit yung ka 100 pesos raman ni atong slot nga ang usa 500 pesos. Imo ginang paliton bisag wa na kay kaon, pasabot naglipay kas parish priest nya ikaw hapit na ka mamatay sa pagkaway kaon. Nya kay imo man ang gibuhat, unsa may buhaton sa Ginoo nimo? Ang Ginoo mo'y mo-supply nimo og gatusan kapilo nga pagkaon. Di na jud ka gutomon, di na jud ka uhawon, og wala ka nang hahanapin pa. Muna moingon jud ko, ang taong manggihatagon og mahigugmaon og nagsunod sa Ginoo, wa gyud ko kakita nga nagkalisod. Subuna ko ha, tagayon niya ko ninyo og pruiba kung sayop ba ko. Ang taong manggihatagon, mahigugmaon, nagsunod sa Ginoo, di gyud magkalisod-lisod. Magsigi ra gyud na siyag panghatag. Pero ang taong daw, ang tao nga self-righteous, ang tao nga dili gyud mosunod sa pulong sa Ginoo, bisag daghan pa na siyag bahandi, lisod kay na siyag kahimtang. Magsigi lang kung nagkusmod iyang naong, magkulismaot ang naong, magsigi nagpangagho, bisag wa magtungas og bukid. Magsigi bugat, bisag matuog na sila, magpalpitit ng ilang heart. Magpalpitit, murag na sila, gukod og irong buang, nga naman, kay wa man sila'y kalinaw, way katagbawan, wa gyoy gitawag natog kalipay nga tinud-anay. Muna kining gibuhat sa mga apostoles, mao gid ni ang angay natong buhaton matag adlaw ngadto sa atong kuyog sa panimalay o kuyog sa katilingban. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo mitawag kanato isip iyang mga higala, busa, malaumon kitang moingon, Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga gitawag sa pagwali sa Ebanghelyo, sa bisan unsang paagi, magsangyaw sa mayong balita sa Dios nung gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga nangulo sa politika magmahadlokon sa Dios ug mubuhat sumala sa mga pulong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga minyo kinasingkasing nga mutuman sa sugo sa atong Ginoo sa paghigugmaay bisan sa labing malisod nga mga sitwasyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton makakaplag ug gugma diha sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan,
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang Dios motanyag sa kalinang walay katapusan, ngadto sa mga nangamatay nga mga kaigsuunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, patalinghogi kining among pangamuyo nga gituboy nga namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad og sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. But
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang sangaway kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa ni ining Eukaristiya, nangaliya nga mapaubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya, makadugang unta sa among pagtubo diha sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga panalipod, divine protection. Ang ato lang buhaton, magsige lang kitag higugma o andam kitang magpakamatay para sa atong gihigugma. Panalipdan din tas Ginoo ni ana. Wa taroy report usa sa atong mga slots, pero padayono nato pagpalit ang atong mga slots, labi na gyud ang SBF DAG tag 500 pesos, ang atong GHDP tag 100 pesos. So 600 ra gyud ang duha tag sa ka-slot. Gusto mong challenge, 8,000 ang challenge sa SBF DAG, 1,200 sa GHDP. So mahog sag 9,200 ang atong challenge. So inaton ta ang ato ning mahurot og palit karong month of May, kay naron inig bakasyon ako sa June 2, wala na koy hunahunaon. Ato na sang magamit kini para sa atong mga kaigsuonan. Padayon sad mo support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe kanunay matag adlaw aron mas mudaghan ang atong matagaan sa pamalandong nato sa atong mga humilis ug misa, makahatag sa tag additional income sa atong parokya para sa atong charitable expenses ug makalikay sa tas mga scammers. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.